pagsultihan kay galaan pagkadako sa inyong kalipay nga bidawat ining bata isip ka sa Dios ang tuburan sa kinabuhi nga buot o paambit na nato siya Dios nung kinabuhi. Unsa may ngalan sa inyong bata? Mukish. Unsa may inyong pangayon sa simbahan sa Dios alang ining bata? Bunyag. Mga ginikanan sa inyong paghayo nga bunyagan ang inyong anak, gidawat ninyo ang responsibilidad sa pagtudlo ug pag-aga kaniya aron magbansay siya sa pagtuo. Katungdanan ninyo ang pagkumol kaniya aron magmatinumanon siya sa mga balaod sa Dios. Sumala sa gitudlo kanato ni Kristo, pinaagi sa pagigugma sa Dios ug sa atong isip kita. Nasabtan ba ninyo kini? Oo, masabtan. Mga ninong maninang, andam makamo sa pagtabang ninyo mga gininganan diya sa ilang pagtuman sa katungdanan sa pagkakristyano sa inahan ug gamahan. Oo, andam. Mukis sa dakong kailangot, gidawat ikaw sa Kristo anong katilingban, sa ngalan sa mga katilingban, ilon ko ikaw nga iyang Kristo atong manulukos pinagis sa timaan sa Diyos. Karon, krusang ko ang aktang sa bata, masunod sa krus ang mga ginikanan, dayon mga ninyo. For this child I have prayed, and you heard my cry. For this baby I had faith, and you gave new life. Sa langit nga nagingon, ikaw ang pinangga kong anak, nahimuot ako pag-ayo kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Pangamuyo sa katilingban, mga igsoon, mag-ambok kita sa atong Ginoong Hesukristo aron iyang ampingan kining bata nga pagabunyagan. Ingon man ang iyang mga ginikanan, mga ninong ug mga ninang ug sa tanang binunyagan, sa matag pangamoy kita moingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Pinagi sa misteryo sa imong kamatayon ug pagkabanhaw lamdagi kining bata diha sa imong kahayag ug atagi siya bagong kinabuhi diha sa bunyag ug dawatas sa siya sa imong santos nga simbahan magambok kita. Ginoo, dungga kami. Pinagi sa bunyag ug kumpirma himo siyang matinud-anon nimong sakop ug saksi sa imong ebanghelyo magambok. Ginoo, dungga kami. Kadangata siya sa mga kalipay sa ginharian sa langit pinagi sa santos niya ang kinabuhi magambok kita. Itugot nga ang kinabuhi sa iyang mga ginikanan, mga ninong o maninang, mamahimong sumbanan sa pagtuo nga magdasig nining bata magambok kita. Ginoo, dungga kami. Baguha ang grasya sa bunyag din sa tag sa kanamo magambok kita. Ginoo, dungga kami. Diyos Amahan, pinagi sa grasya bunyag, himo kaming takos mong mga anak nga sinagop ug manunod sa gingharian Kristo nga among Ginoo. Amen. Litania sa mga santos, Santa Maria Ina sa Dios, Lumo kami. San Juan sa magbunyag, Igan mo kami. San Jose, Igan mo kami. San Pedro ug San Pablo, Igan mo kami. kamong tanang mga santos sa Dios. Igan mo kami. Makagamit ko nga Dios, ipadala mo ang buktong anak sa galibutan, arong paghingiling sa gahong ni Satanas, ang espiritu sa kadautan, arong pagluwas sa tao gikan sa gingharian, sa kangitgitan kung pagdala kaniya ngadto sa matahumong gingharian sa kahayag. Nagaampo kami alang niining bata, luwasa siya sa salang panulundon, himo siyang pulianan sa imong umaya ug kapuyang Espiritu Santo diha kaniya. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Magligon unta ikaw diha sa kahong ni Kristo na buhi ug hari hangtod sa kamaturan. Amen. Mga igsoon, magampo kita sa Dios aron iyang hatagan kining bata ug bagong kinabuhi nga madagayaon pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo. Sa matag pagday kita mingon, daygon ang Dios hangtod sa kamaturan. Daygon ang Diyos hangtod sa kansuran. Amahan Dios sa kaluoy pinaagi sa tubig sa bunyag hatagan mo kami bagong kinabuhi isip imong Daygon ikaw hangtod sa kansuran. gikan sa tanang binunyagan sa tubig ug Espiritu Santo. Gitigo mo ang usa ka katawhan nga nahiusa diha sa Kristo imong anak. Ihimo mo kaming gawasnon ug ipuno mo ang among mga kasing-kasing sa Espiritu sa imong gugma aron magtuyo kami sa imong kalinaw. Daygon imong gitawag ang mga binunyaga sa pagsangyaw sa mga balita ni sa Kristo ngadto sa tanang kanasuran. Gitawag mo ang imong anak si Mukish nanhin ining makalinis na tubig aron moabin siya sa pagtuo sa imong simbahan ug makadwaton sa kinabuhing wakalay katapusan. Pinaagi sa misteryo ning tubig nga binindisyonan, dadan siya ngadto sa usa ka bag-o espirituhan nga pagkatao. Kini amo gipangayo pinaagi ni Kristo among
Ginoo. Mahal na mga ginikanan, mga ninong maninang, yan kamo dinhi, anong kabunyagan ang inyong bata. Pinagi sa tubig sa Espiritu Santo, makadawat siya sa gaso sa bagong kinabuhi, ikan sa Diyos, kinsa mauhang gugma. Sa inyong bahin, kinahanglan na inyong dayon, paningkamutan, ang pagpadato kaniya diha sa pagbansay sa pagtuo. Siguruhan ninyo nga ang Diyos ng kinabuhi ngayon hatag kaniya sa Diyos, mapanalitan sa salaong mutuko kalipod kamunay dihan sa iyang kasing-kasing. Kung ang iyong pagtuo nag-agam na kaniyo sa pagdawat ng kasundanan, pagkuho ninyo karon ang mga panumpa sa inyong bunyag. Isaligway ba ninyo ang sala aron mabuhi kamo diha sa nagawasan sa mga anak sa Dios? Isaligway ba ninyo ang mga pagdali sa dautan o ang pagpaulipon sa sala? Isaligway ba ninyo sa Satanas ang mahal sa laong prinsipe sa kagipitan? Nagatuba kamo sa Dios ang amahan nga makagahom sa tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuwa ko. Nagatuba kamo kang Kristo yang buktong anak atong Ginoo, gianak ni Maria nga Birhen gilansang sa krus, namatay ug gilubong na banhaw gikan sa mga minatay ug karon nagalingkod sa krus sa Dios. Nagatuwa pa kamo sa Espiritu Santo, sa santos kung kabilipong nasipahan, sa pananambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhi dayon. Nagatuwa. Mao kini ang atong pagtuo, mao kini ang pagtuo sa simbahan. Magpasigaron kita sa pagpadayang ini diha kang Kristo sus atong Ginoo. Amen. Buot pa kamo nga atong bunyagan kining bata diha sa pagtuo sa simbahan nga atong gipadayan karon. Ika ka na rin na. Okay, ako nagabunyan kanimo, pangalang samahan, sa anak, ang sa Espiritu Santo. Okay na. Ang makagahong na Diyos, amahan sa atong Ginoong Jesucristo, nagluwas kanino sa sala ug naghatag kanino sa bagong pagkatao, pinagi sa tubig ug sa Espiritu Santo, ug nagdawat kanino tipon sa iyang bala nga katawhan. Siya karon maglihok kanino sa baptisma sa kaluwasan. Maygon na si Kristo gidihugan nga pare, propeta ug hari, mao man usab magpuyoon ta ikaw ba ingog bahin sa iyang lawas nga naging ambit sa kinabuhi dayon. Amen. Araw-araw kita. Okay, yan akan matulog sa walay kulingat ko sa walay katapusan kinabuhi sa langit. Pindihan sa Papa, kanila ko hatag ito sa Ninong. Dawatan saya ni Kristo, mga ginikanan, mga ninong ug maninang, kining kahayag itugyan kaninyo aron maampingan nga magsiga kanunay. Kining inyong anak ihayagan na ni Kristo, kinahanglan nga maglakaw siya kanunay, ingog nganak sa kahayag. Padila ako nung niya kanunay ang siga sa pagtudya sa iyang kasing-kasing. Sa pagbalik sa Ginoo, musugat ta siya kaniya uban sa tanang mga santos sa gingarian sa langit. Sa ngalan sa bata nga binunyagan ug sa diwa sa itong panagsuon iya sa kabanay, mag-iyo sa kita sa pag-ampo sa atong amahan. Amahan namo nga nasa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong giharya, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta man sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw. hatag ka naman sa paglawan. Sa ilawa kami sa Ginoo nga basaylo kami sa nakasala ka na. Ug dili mo kami itiwan. Umalo ka sa mga igsoon ito yan ko kamungan ko sa kalungkot panabang sa Diyos, amahan nga makagahong sa tanan, sa iyang buktong anak ug sa Espiritu Santo. Bantayan unta niya ang inyong kinabuhi ug maglakaw unta kamo diha sa kahayag sa pagtuo ug maangkon ninyo ang mga kayuhan nga gihad sa Dios. Ang Ginoo man kaninyo ug manalangin kaniya ang Dios nga makagahong sa tanan, ang amahan, ang anak ug ang
Espiritu Santo. Paglakaw kamo sa kalinaw. Salamat. Congratulations. Atong palakpakan si Mukis. Kasi mga ginikanan. Bagong Kristiyano o happy birthday. Day to you. Birthday mo, di ba? Ha? Di ba, birthday mo sa nila? Ako, may wala pa. Ang papa. Ako, papa na. Amo daw na idong nila. Alam mo siya ng birthday. Birthday ba sa lolo? Oo. Salamat, Padre. Salamat. For this child I have prayed, and you heard my cry. For this baby I had faith, and you gave new life. Happy birthday to you. Ang Christmas lamang ipa. Ang Christmas ang ija ko an dili tong violet lahi ira. One medium chocolate. Kay kuan. Talag. Grabe man amo chef. Amo chef na stress na. Ano po chef? Na stress na nagluto. Uy, tihon, pampataas ng buhay. Kasi magkatulong ako. Yung sistema mo rin natin. Kami kami naman tayo kami. Kristo na namin natin. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday, Pat! Ay, bata ko.